Patay pre. Karong eleksyon pre, problema jud ko pre kay nanglambi ni porta mudagan tag eleksyon pre. Nanglambi kita porta ana. Why problema na. Sao ka lang problema ka? Nga diba malimot kag ingom to si Gracia nga kung makingan lang tag porta, pwede na siya mo suporta ay nasi kailang portahan tag kayo. Pwede mo ang uno o garanton mo yuta. Na yutaan ko ka. Sakto kayo. Oh. Kung magka-cellphone mi kung tawagan ni Gracia. Oh. Iyan to sina ko ni tinuod. 3 to 4. 3 to 4. Uy, dai garsing. Itu bang kondisi namin 3 to 4. Dai garsing dai. Oh, ari ko mo diri ang punuan sa kakahuyan dai kay naami hangyo nimo. Oh, o kami duha mo padayon mi og ang plano mo padayon mi og lansar karong eleksyon niya. Oh, gini man lang magita kwarta. Magpakulateral mi nimo. Nya ay padambana. Oh, ay nagdaday mo bana day. Oh, guna ni naman. Oh, sige day. Oh, ari dayon na ya. Ay daday mo bana. Oh, sige day. Oh. Pahunga sa mo dag tawag. Grabe mo kamdag ngisi. Sa mo tuo ka to. Tuo ni awa. Di pa na. At hindi to na hindi garsing mo kay. Oh. Dali ka mo. Murang sakay sa. Mo gani pag-ana ni mo. Automatic. Abot naman. Automatic mo na yung gani garsing. Hello. Day. Asa may mga problema sa to? Mulan sir ni mamidayon gud ni certificate ka nagadasi niya kay ang certificate tinanglan mo mobile ka certificate naa man dayon ay kanang kuan nga portagi kuan maayo kay nakanahon na mo ana kay nagkinasanan ako sa anak akong tuyo nimo mo remedyo unta ko nimo huwam lang ay lang remedyo maura man na siya paremedyohan na sa ko diha bisig mga katulo lang kay haron ilisan sa nato inilan sa remedyo sigas ka pero kwarta oh kana ay utag sabot mo gani depende naman na pagsabot ay remedyo day sure ka mamayad ka mo gani manaw nga di limot ikaday nga puti dako man mo yuta kanang imong gitumban amo na ka imong ato kutob sa maabot sa imong pananaw di ka diri ngadto di ka diri ngadto libot sige dakoy ka ila big time kay ni siyang kisanan basta i-promise lang gid ninyo nga kamong duha mamayad yun mo kay na sige kay mudaog gani mi ako mo lang sa kapitan siya kung sihal pag mudaog gani mi ikay amo ibutang secretary sa atong blogger suwat ko no secretary ka ako ukoy tari ko nimo sige na ay parang storya ito uy tari Indot siniyari sa kakahuyan magpatantog kwarta baka watay kompetensya. Ya kini ra ba akong kwarta gikan pa ni sa alakansiya ako lang jud gibuak para na ako'y ikapatantog sa mga taong way kwarta. Ha. Ma'am. Oy, may gali ma'am na diri ma'am. Ako tapos yung bago ba niya. Ako mga damag ko. Unsa man mo mga da? Ito ka dito pala. Pasensya sa kay mama kay good lang ko ni sa checks bro. Pag ito siya. Sis great. Basta ay. Anya, sabi to ano yan diri ron? Ma'am kadang. Kanin mo silang duha ma'am. Lansar ni sila. Karong iga. No. Karon man kay wa man sila kwarta ma'am niya. Oh. Mahwab ka. Manghuam na ako. Ay, butaran ta mo. Salamat ma'am. Nya, pinamikinahanglan ninyo. Ako ma'am, ginansya lang ka ako ma'am. Tubuan lang ka na kong 20% sa kwartang akong homo nimo. Oh, nya. Huwag na ko nimo og 50,000. 50,000. Oh. 20, 40. Bisag isay sinta ko na nimo. Salamat kay ma'am. Pila na kinahanglan nimo? Miljis. Ha? Miljis. Kay ko ni. Ay kabalaka na. Bisan pa og 10% lang ako itutubo ninyo. Salamat kay ma'am. Salamat kay ma'am. Sige, may problema na. Salig lang mo ma'am kay kana among kinyuta ma'am. Gikan diri si mong gitumban. Paingon dito. Amo ni. Dili gini amo Jud ka ning duha grasya nga mamaya jud ni grasya. Iya ni. Dili ni ako iya na. Iya ha. Tangi iskina ni kutob sa mabot si mong pananaw. Mao na sa ako ang adto paingon. Maubah niya sa para na ubos. Kato dito to nagsugod ang ako ang yuta. Dako jud sa inyong yuta. Dayon niya. Nya kanang unsa may daganan ninyong duha? Ako ma'am, mudagan ko ma'am pagka kanang kuan ma'am pagka snatcher. Snatcher. Ikaw. Kuot dos lakdang. Tanya niyo bang daganan? Oy, mahaba
jud ka ni Grasya. Makabayan ni ma'am. 100% ma'am. 22%. Bayaran ka na mo ni mga tangin. Tarungan na duha lang jud na ninyo ha kay na. Og di mo kabayad, kini ako ang dolon. Kini may mutapar sa inyo hang giutang. Problema, ma'am. Kwartahan kay bana ani. Tuwa nagtrabaho sa minteryo. Kwartan niya mi. Unya sige, moro to yung kinahanglan. Sige ma'am. 20% ako tubo ni ma'am. Pag budaog na ganito, akong bayaran na automatically. Diha dayon. Bagyo man naman, ma'am. Uli na tahan niya. Adto kami. Ma'am, salamat sige. ma'am. Sige ha. Na. Dako na kayo taan. Uy, Tisa. Kung dito na ako na pangutana dahil unsa to asa to dapita ilang kolatiran. Ako to pason din. Ay sagot. Si ma'am, no? Ay sama. Wa mo mga klaro tubag mami. Ay man sakto bitaw to. Sakto palpa kay mistanan. Kasi yung daganan pagkaslat sir. Sa buwa ninyo. Ako may maalaot ani nun. Laki. Na amo yo. Na, agutang pa siya. Kanang, teka siya. Ay, ma'am. Nalimot mo din kong pangutana nilang dohag. Asa yung taan nila ilang ikulateral lako? Oo, asa rin yung taan nila ikulateral. Asa mo yung taan ninyo, be? Yung taas man. Kana, ma'am. Ubos, ma'am. Kini? Oh. Sapa ka ni? Sa pa ina. Ya kini kuha man kini gikan na ni ma'am. Padungan to gi ma'am. Ako asa ni nga to. Tarong. Mao lagi na akong muyuta lagi to. Ano din yung yuta? Muyuta. Sa gobyerno man ang yuta ka. Wala. Ano din yung duha?